Guys, good morning! Once again, ako si Nini Gargar. Muhatag na po ninyo og weekly horoscope. Sorry guys, kagahapon 7 man no. Wala pa ko kasugod ato kay BC. Then karon na ta maghisgot sa atong weekly horoscope. Kay kan karon 8, 19, 11, 12, 13, 14. So, July 8 up to July 14. 2025 atong weekly horoscope guys no. Okay, sa dili pa nato ipadayon ang atong weekly horoscope guys. Magampo sa ta ni Lord. Lord, thank you for everything. Thank you for the blessings, Lord. Thank you for the gift of life. In Jesus' name, Amen. And then Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. So guys, ato na yung ipadayon ang atong gikagubtan nga weekly horoscope, guys. No, ang nataw sa January, wala siya makato nga doon na pa'y maabot nga swerte. Apa nagpaabot siya niini samtang sa naglawig nga panahon, doon ay moabot niya nga grasya, nga wala niya damha, karong umabot nga August. Pero karon na ay mga grasya, di pa kayo millions, basta na kami niyang millions, nga wala niya palandunga. Then, ang nataw sa February, wala siya kato nga makadaog siya karong adlaw. Apa naningkamot siya nga makapustag yun og ubay-ubay alang sa mga bayranan. O congratulations, Aquarius, ikaw na gyud. O ang akong ipabalo nga katong nataw sa Aquarius na gyud swerte siya nakalit og kini ipalgan sa kalit karong adlaw og sa umabot nga panahon. O palakpakan, mabuhay. Then March, ang March mahimot siyang malipay karon. Adunay pag-alaga niya nga nindot og mahimot kay siya sa mga news nga wala niya damha og galit siyang nalipay og nalingaw kay karon og mahimutanon siya sa iyang kinabuhi tungod sa love niya nga wala niya palandunga. Then April, ang April malipayon kay karong adlaw. Nahimot siya kay sa iyang mga buhat og mga project nga wala niya damha nga makamaog yun siya og kini gikahimot niya pagay og malipayon siya sa iyang palibot og sa iyang mga kasuod sa kasing-kasing. Then May, ang May malipayon siya karon bisan wala kay kwarta, wala siya magdahom nga dunay mupangga niya pag-ayo og mahimutanon siya og malipayon tungod sa gugma niya nga timus nga wala niya palandunga nga ibati niya karon. Wow. June, ang June mahimutanon siya sa iyang relation. Wow. Malipayon siya apan dunay bikil og gamay tungod sa ilang pagtuo. Dili sila pareho og pagtuo kini gikahasulan niya pag-ayo. Siya na bagyod nangutana siyang kagalingon apan wow. Ang desisyon sa iya ra gyung kagalingon og walay tawo nga makabuot niya. Then month of July, ang July mahimutanon pagayon sa promotion. Gikalipay kay kini niya kay makatabang sa pagpuyog sa tibok banay. Ayang promotion sa kalit siyang timpawak, murag na shock siya nga mao nagyud ni kadako ba ni mao nga karon naningkamot siya nga moabot pag ubay-ubay alang sa iyang umabot nga plano nga negosyo og alang sa paghimo og nindot nga kaugaling nga panimalay nga wala niya palandunga nga nahimo niyang plano karong tuiga og karon nga week. Then August, ang August nakadawat na siya sa iyang dakong kantidad apan kulang ra kini og di niya budgeton mao naningkamot siya nga makahimo siya may nga negosyo nga makatabang sa pamilya og makatabang sa tibok niyang kasuod sa kasing-kasing. Then September, wala siya magtuo nga makadato ba ang paglayo sa pamilya. Halimbawa sa pag-abroad, apan dili pa siya gusto niini tungod kay doon na siya gikawilihan. Gikahimot niya nga mo abroad unta apan dili siya gusto, maningkamot na lang siya dinhi sa Pilipinas alang sa paglawig sa panginabuhi ug alang sa kahusay ug kalinaw sa pagpuyo. Din October, ang October kahimot og kalipay nga wala niya dama apan karon nahasol siya pagay sa mga bayranan ug unsa ba ni mahimong dili siya katuo nga makabayad siya apan sa kalit dunay taong nag-suggest niya kung unsa iyang boton aron makabayad. Mga kini iyang ihimuon alang sa kahusay sa panghuna-una og kalinaw sa tanan.
Then November, ang November na apo siya gahom nga makapahimot sa tao. Doon na siya plano sa paglawig apan dili pa karon. Na siya plano sa paggawas or pag-abroad apan dili pa karon. Apan sa kalit doon ay balita nga makahimot kay niya o kini gikalipay niya pag-ay tungod kay ang prospect niya maabot na og mahimut-anon og malipayan nga naghandom sa daghang bahandi nga moabot sa iyang kinabuhi alang sa pag-alagad og alang sa kapiskay og kalinaw sa mga pag-alagad batagaron og unya og sa kahimot sa tanan. O kini gikalipay niya pag-ayo man siya. Thank you Lord kay doon na nay grasya sa kalit nga wala siya magtuo nga moot pa kini sayang kinabuhi. Then December, ang December mahimut-anon ug malapayon karon. Gusto niya glulinghayaw apan dili pa karon. Gusto niya mo-abroad apan dili pa gyud mahitabo. Apan naitaw nga mutabang niya pinaagi sa pag-abroad apan wala po'y pulos kung abroad siya kay ang iyang mga kasuod dili pwede nga mawala siya. Tungod kay ang uban dili na sila ganahan sama sa mga anak or unsa dili na sila ganahan mo eskwela, dili na sila maghura-wara na sila og dili nindot nga siya magpalayo. Aron siya mahimot og malipay, maningkamot siya sa pinaagi sa pag-ampo, pinaagi sa kahusay kalinaw sa panghuna-una o pinaagi sa panabang sa ubang tao nga kasuod sa iyang kinabuhi og kalipay sa kalit nga wala niya palando nga karon nga week abangan og kini sinini gargar moingon. Guys, tapos na gyud akong task no og ako moingon goodbye. I hate to see you go, but have a good time. So long I miss you there I know, but have a good time. Have a good time Tulbas guys. God bless. Magandang buhay po. Morning, ma'am. Good morning.